Basta buhanga. Mahimuot ko maguna hunda sa duha na ko kakumpare. Mao nga karon nagpabukid sa ko. Magpalabay ko sa gayon nga dili ko nila makitaan kay pumunto sila ni Miyuangan ato ni Agi. Pati nga ngulang kaon. Naglitson silang pabo. Inisan ako bantambuhi pa yun, nilokso. Wala sila kakaon. Mirisi. Da, mo na mga pagod yung mga buanga mo, perting hangulan yung duha. Huwag ako'y magpudrip, sige magbinuang ako. Nya, dapat pa lang, dili sa tako kayo magmaya kay. Kausap pa magkukubaw sila. Nya sila kadagan man. Hapit na magluto ang tanan nga akong siguro. Dili, natago na sa ubo niya. Isda na lang may kulang. Igluto ninyo ka karne. Ipuli ko ng isda. Pinahanglan na sa pilit na makita ni paring tulit si paring tutong tukso. Pinahanglan kumplito ng tanan. Kay kato si paring tutong. Amo itong pakan mo. Di ba pangita ito na kung paring tulit kay buhan. Ang among kumong buhan. Nga maayon niya o pasaylo. Nga mag-uli ang among maayong kabubutbol. Kaya di may gusto. Nga magkahiwi ay niya sa Simon. Anang among kumpare. Mga pinagkagwapo na mong tulong. Ha! Itong! Uhuy! Itong! Kapoy na mga kasusuro yan yung bukira eh. Pinangita sa kong kumpare. Itong. Imato pa sa mga silingan dito sa ubos. Itong ko na nagpabukid ako. Kaya nagigiling kaya nagkilagin. Tungod sa mga pinuangi ha. Nga magsigi sa food trip. Among kawaton. Kaya nibuhi pa yung kuno siya istorya nga ang iyang pagbaos na mo atong mga miaging mga adlaw. Kuwang pa kuno to. Katong iyang gikawat ang mga pabo, lechon pabo, gilisdag, manok na bantam. Usa karon. Isugo man ko ni Perali, ipapangita sa pito to. Kaya nag-food trip kami, nagsugba-sugba mi ni Perali. Kaya amo ipakaon sa mong kupare. Isip para mapasaylo mi sa mong kupare sa mong masa. Para mabalik na ang among panagkumpare. Asa sa kaning tawhan ay kanina ra mo mga baka mga igsuo ra man ni ako nakita ri. Ako pud tungutan ni mga igsuo mo kabalo may ambot. Itan. Pitong. Uy. Tuk ay. Kini. Panahon na gyud nga magkauli among panagkumpare ni. Kaya amo man siya pakanon. Then kung magkaon, mga ipasaylo. Dire la sa ko magpahuay-huay ani punuan na. Landong kayo, why problema? Ang una usara. Ito. Para mereka diri ay pre. Grabe. Grabe ako sinuroy pre sa kabukiran pre kay mato pa sa to silingan to sa lungsod nga nagpabukid ako ka. Sa man naglikay-likay na kanamo nahadlo ka sa imong gibuhat ato may adlaw nga imong gikawat among lechon pabo. Sa tinuod lang pre wa may masuko mo pre. Ay gani pre kung boto na pre. Kuwang ra kay to ang imong pagbawas diri na mo kadaghan na timigsa nimo. Bakit ikaw na sa gana? Ay, siyempre, pre. Ang tao, pre, doon ang pinagkasaban niya. Siyempre, pre, kami si Pre Ali, nagplano meron nga. Di mi gusto nga sa ngadto-ngadto, magpatayon lang gapon ang atong pag-away-away. Gusto na, pre, nga new generation, new version na sa taba. Kanang, ibalik na to atong panagigog nga isip kumpare ba? Kaya mo yung ipaabot unta na istorya. Ayan lang ko hanapin matuslok ka na pumata na hinay lang. Mautang pre. Di pa mina sa mabutang ipari ko ni Pare Ali kay ako ipabaw ni mo pre. Nga balik nga to sa lungsod para magkauli ato pa ng pare. Mo bitaw. Nga ako nagpabukid ko. Unsay hinungdan ha? Hinay lang ipin matusok ko mata. Unsay hinungdan? Oo. Nganong nagpabukid ko? Oo. Kay di ko gusto pang mausban ang inyong sa diri nako ha sabot kunya ang akong sa diri sa ko gusto na maunta mo bawas ninyo mao nang nagpamingaw ko dinhi dapat mao gani pre giapas ka na mo kay gusto no pre nga ang among mga sa nimo didto ra jud kutob nga do na si ko i-surprise nimo nga is kana mo insakto pre dala day ka ako sa tuyo pre kay gusto ko ipahibaw nimo nga nag-food trip ni Pralik, karning baboy ug isda. Okay gusto no pre nga mag-food trip ni nga kita na yung tulo. Kanda pre. Oh, nya ang sabot ra ba namo ni Pralik pre? Adto na mo dito, adto nimo pre. Ipaluto naman ako sa danto ko. Ikalay luto na pre kay ako yung mangita ni Pretotong. Nya kung makita ko Pretotong kinahanglan ni balik na mo sa lungsod. Luto na ang isda ug karne. Salamat pre. Mao gani yang among sabot ni Pare Ali pre nga inikaon mo pre, di gyud na mo gusto pre
nga mahugaw imong kamot. Pagamiton jud ka na mo kutsara pre. Kutsara. Bawal ka na mo di ka na pakinamuton kay di na mo gusto pre nga mamansahan ang imong nindot kay kuko. Salamat, pre. Oh, mo na pakutsarahon jud ka na mo pre. Kutob sa imong mahurot pre. Kung kutob sa mahurot basta kutsaraon na mo pre, ipakaon na mo tanan nimo. Ang katong amo ang giputrip. Hasta kutsara. Wala pa labot ng kutsara. Oh, hindi kagutanan. Di man pre nakangingog tanan ba kay mong naumurom sa gluwag gud niya. Yeah. Nya sa man mong matutake. Sige, pre. Kaya dako na ko kayo sa Chaon mo ka na. Kaon. Kuta na. Nya basta Basta kini inyo giputrip ron. isda o kanang Isda. karne. Oh, karne. Asa na? Sige, kagayan. Nya, sabot sa takin na lang, di abot ito, mapasaylo namin nimo. Oh, siyempre Kaya food naman. trip, bene, food trip, kayo na food trip, nga kita na yung tulo. Oh, sige. Oh, tara, tara. Sa ilong tapong duha na makapareali ito, boss. Oo, alagay Kuta na. na. Nagsumpa, sakit ako kay pre. Tago ni karne sa luto mo po ni isda. Pero si paring tulit, ano ba mo gimabot? Pasigo ito niya makitis pa ito. Kung ba sa istorya, nagpabukit ko ng paring tuto. Tayo dito makita. Kisa mo kaon ani? Kunya, di ba balik ang mo pa nagsuod sa mo pa nagkumpare? Sa pagigan dama mo ani? Pre! Pre! Oy! Pre! Mayo! Pre! Nakita na ko magtotong! Pre! Ay, nagpabukit ay! Kami na. Nakita niyo na ko bilog. Likod na. Likod na. Ano? Tusik tuwa gini yung kingon, pre. Ang sabi tao ka eh. Ang food trip lang kami. Ay, salah na pre. Para bakit? Food trip yan. Kita biyag. Kuha na ni. Ya, ako siya pasabot na. Pilit, pre. Ano kung kayo? Ako ni pasabot pre nga. Apas ako siya. Kay paari ko na to. Kay mag-food trip ka. Ato siya. Pagkaroon isip. Bawas na to niya ba? Kanang mga itag sa ilo ba? Sa mga nangagi na mo mga sayo, pre. Salamat. Pre. Wala mo magtuo, pre. Sentimental kay pre. Kanang kanli, pre. Giminaw na po ani. Taon nga ni, pre. Gani ka ng karya pre. Amo nang Sino gigigahan. pa yung isda? Oh, para na nimo gid. Para nimo para na tong tulo, ano ba? Oh, ay laki lang pa sa importante pre. Nauli na to para kumpare niya. Oh. I-promise na ko sa usa nga di na gyud ta mag-away, ha? Ay, hilang, pre. Gimabati mong naong. Oh, hindi lagi mong naw. Basta promise na to pre. Gimabati mo sa nidaan, pre. Ako gani, basta i-promise nimo nga imo na mi gipasalo. Lifetime sentence. Ato i-promise nga di na gyud ta mag-away. Di na ta mag-away. Huway lalis, huway away. Pwede na ta mag-away. Nya, hindi harap. Imo i-promise nga dili na ka masuko na mo. Rina, promise me. Di na gyud may tabong masuko na mo. No more. No more galit-galit. Sige niya mga una ta. Pre, salamat. Nga ta pre. Pre. Amang kutsara na ko, pre. Ha? Kutsara na ko ba? Kay, huwag kayo kinamutay na ito. Kaon na rin ko ang kutsara. Bawal man kinamo. Tuloy ko tsara. Ay ko tsara ba? Oo. Ino ko kutsara pagyapon eh. Di bagay-bagay na mo sa mukha pre. Inani din mo magpangga din kumpare sat. Ibagay yun sa pagkatao. Wala mo na tanggal. Kamay ka ko tsara ba? Stilan. Ay, parang kan lusto di mo may nang tsara. Wala lagi. Ayo di mas. Wala gid ko gid madapit. Kumati di pre. Bati ito yung kabuang. Kamu ko na kutsara na. Kutsara pa kumbati ana. Di ni pa mo sa pre. Di na ka man tamong masuko. Di na lagi ko masuko. Pero ano man yung kutsarahan ako ha? Pero inyo magkukitagana na inyo anak ko ako ang gamay. Ikapag-ibitar. Siguro mo. Ikapag-ibitar ka pa masuko. Balik mo dali! Iawagin mo mga kumpariya mo! Gusto mo magulit, tanya! Tagaan ko yung mga kutsarap tingamay, ha? Ano yung man mamunduwa, ay? May pawalo ko niya, ina!